May buntag. Nay, may buntag. Gatod niya itong mga tambal na gi-order sa Facebook. Anong tambala? Assorted man daghan isa ka box nga dako. Tapos ang sulod niya 20 ka box nga capsule, tapos na ay 50 ka box nga kape. Herbal man eh. Mata na ko ano eh. Tapos na ay 20 ka botilya nga vitamins. Loy. Dali ra god. Dali di ko diri Loy. Sa Facebook man i-order na eh. Sa Facebook daw ni order. Ano yun? Kan? Tay, may buntag. Nay, deliver na mo itong di-order ninyo sa Facebook ng mga tambal. Ito ba naman? Nay, kuan siya, naka-herbal siya, isa ka box nga dako. Ang sulod niya, 20 ka box nga capsule, tapos na ay 50 ka boxes nga kape. Tapos, 20 ka botilya nga vitamins, bali 30 ml sa tanan. Ha? Yung sa gagunit sa inyong cellphone di ay, kasi napindot-pindot ninyo ba? Wala. Oo, 30 ml. Kay nanay nakapangalan, Flor de Lisa Monte. Puro, Ano ko diyan di man ko kabalo mo. Ang- Ang kong cellphone. ang Facebook siguro nakapangalan sa imo? Dili yaha. Kaon kaya niya. Ipatanaw na mo dito nay kasi imuha mo gud nakapangalan. Nay sa ka-boxer nga assorted ano? Assorted tambal. Dili wa man gid may mag-order. Oo, pero na pa order kami man ha magsabo. oo. Nya order na ako kanang gidang Iya siya may nagamit og cellphone. Ako may Oo. bagong cellphone. Ano sa inyong gina-order? Barley? Barley. Barley inyong gina-order dili. Wala ko ga order barley ba? Kay wala may kabalo kung unsa specific na tambal kay naka-box mo jud dako tapos nakabutang na dito assorted nga mga tambal. Kasi may nagtuklok no, mong di ko katuklok, di mo ko kabalo mo gamit og cellphone. Kabalo? Dili. Tamen Signa mali lang tuklok ba niya na order. Dili po dili akong pangalan. Sa iya nga pangalan. No, namin nag-message nga care of ani na pangalan. Kang Flor de Lisa Monte, Purok 3 Estado. ug ga order ko dili ang pangalan, ako ang pangalan. Kaya ako may ga order. Hindi sa kayo nag-order ani. Oh, so wala sa dito mai. Oo, patanaw na mo na para nami proof ba nga nakaabot yun mi dire kung kuan. Ikaw man na ikaw man nakapangalan gud. Dali, uban mo dali para na ay witness nga naabot dire. Ali tay. Hindi man po mag-order ko, wala ko gamit og cellphone. Mm. Ano ko cellphone ba? Dati yun Bakit tagyo ko? Pwede mo ko kabalo mo gamit og cellphone. Ala. Sige pindot lis mga bata ni. Pas. Kabayad jud 30 mil si nanay. Na, maray ito bayad na kuntaw na puro ka senior. Kuan nay. Wag niyo ko trabaho. Kanang ano, kanang kuan ninyo, kanang sa ganina. Tawag ana, pensyon. Na, wala ko pension sa taon. Maray Ah. problema ron. Sige, sige. Pension. Dire na yo, dire na naa dire na. Ikaw na abre kay mo pangalan. Biralan niya pataas na dara ang karton. Bra! Happy birthday! Wag kay klaro. Sabi, Ay, klaro. Joke lang. sa manis. Secret. Oh. Dire. Dire tanay. Happy birthday. Uy, daganag buki oh, dagan kay pangga. Ay, may problema tayo oy. Okay ra na, normal jud. Normal jud no mo reklamo no nga dili no kay wala man kay order. Sige. Sige, naay mensahe. Hello, iyaan namong palangga. Happy birthday. Unta nalipay ka sa among gamay nga pa-surprise. Ya, salamat sa tanan nimong pagpangga. Dili namo malimtan ya. Samtang kuyog mi ni Nanay Nita mulaag sa inyo ha sa Marble. Sige. Putang sa isa. Kay ang luha. Anak siya, miss na namo kaayo tuya. Kung buhi pa unta si nanay karon,
Aron ma-feel pod niya ingani. Pero sige lang. Kay ikaw naman sad among ikaduhang inahan. Sukad na wala na si nanay. Kay ginatrato man sad minimo nga anak nimo ya. Maong trato pod namo sa imuha, isip mama kanamo. Salamat sa inyong kaayo ni Uncle Carling. Oy, asa si Uncle Carling? Ari diri. Oh, salamat daw kaayo sa inyong kaayo ni Uncle Carling. I love you, Yaya Bibing. Mingaw na minimo. Dili na namo tas-on kay makahilak ko kung mahinumduman namo sa una sa imong pag-love. Nagmamahal sa gwapang iyaan ang imong gwapa nga mga pag-umangkon. Si Benji, si Ate Milen, si Ate Tayang, o syempre, naa ang kinakusgang apo si Dodoy. Kinsa si Dodoy? Si Dexter. Salamat Yaya Bibing. Happy birthday to you. From Milen, Tayang, Benji, and Dodoy. All the way from Saudi, Damam, Manila, o Kidapawan. Sa imong mga pag-umangkon. Sige, duwala mo, Raya. Onya ka ng malayo may mensahe nimo sa ilaha. Salamat Sige, yun. kuani Isaya kay di siya kapamahid sa iyang luha. Salamat yun sa nagkuhanan ni. Basta maayo nga iya murag mga anak na daw imong turing sa imong mga pag-umangkon. So gituring pud kanila nga ilang mama. Kay wala naman ilang nanay no. Oy. Sayang unta na experience pod sa ilang nanay no, ngay ngani no, pagpalangga. Sige, unsa pa nay? Katora. Namiss na daw kaayo kanila. Oy, dugay. Oo, dugay na wala nagkita. Duha dahil sila sa abroad. Oo. Sige ya, diri kaya. I-greet sa si Mrs. Og, happy birthday. Happy birthday. Kiss dayon. I love you, no? Okay. Tingnan mo lang po taon. Oo. Sige. Pilay imong edad gani karon te? Ilang edad? 61. 61. Mura ra mag 60. Nagulong. Katata, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Sige, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Ma'am, kamo diha! Signapa mo yung wish. Happy birthday. I love you. Wow! Kami dahil ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay minaw nga kami ang napili sa imong mga pag-umangkon o gapo para magatod karon og sorpresa dere og nanginaot mi nga nalipay ka karon nga adlaw. Nalipay wala? Nalipay. Luwa sa kalipay. Sa 30 mil. Makon mo no, 30 mil no, ma-high blood yung 30 mil ba? Okay, sige, walay bayro nun. Happy birthday. Palakpakan na to. It's a one-stop shop and we've got much more. Surprise! Galing to sa Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?